Ah. Malangasi. Abi padre, Oh, pare. mapampansin ko king Oh, ape analaunay ti problema kanya problema daging kanayang sila pang taltalawan ti kadindinam ti kalibin mo. Ape ano problema daging ka. dalang karuti jak mawatan pare. Ket nakitak mo't dati langlangayo, langlangam. Labong rebelya mo dati labla dati diskarte dati langlangam padre. Ah, junior ko naman pare. Kawig Well, naman. junior, kawig mo. Bong reveal na junior. Padagartan mo. Lasan ka. Siya mo nga kinalib. So nga makurious lang ala i-explicar mo man. Jak mawatan pare no. Abay nga kadigit-ikot ti amok maka kalibinak ng ti steady dito na i-welding ko mati pinagayad na kanya ko. Ngayon samad ko lang. Abo abay nga ta ko na. Nga mana ana talaga problema. Jak Jaka mo pare ta. Dapat kita nasaya at pagtrabaho mo kami nga kwada. Kit nakadagdagal Trabaho pare ka man, di gasto. Income ko ti pagtrabahoan ta kasla kadigit yo tatagat inoperan dagjay pasukin. Nga inakagmulat nyo. 700 kot per day sa jay. Kedakala na. Mayata na. Di kami ko ba? Di kami ko ba? Daktal da 700 nga pag Daktalan. panagmulat nyo. Daktal. Ngandi kasta. Eh di dua lawas mi chamok si kadalawas ka magsuldo. Tatan. Di tatanagat dua lawas mi lang di kan pelag suldo tata kini taki je por mami di je nang recruit kada kami kinasaritak. Ape kasano kat kinagyan dito apo forman ko nang apo. Una jakmot na damag deta kami ni nga ko. Tatan. Tingin imbaga na isa nga na nga to sweldo yo ta sakay to lang sweldo na bunga tanyo. Mano na tawon. Jak kaya to siya. Wala ka na. Panguling pera na. Daktal sa sweldo ko 700. Kaya ansakan to lang. Oo, Diyos mo ka lang nga. Panawandak man ng una ka. Wala, wala. Di ka Kung ano kung patray, no? Hindi ko na di-formal. Isat mo pala kung patray. Tanong mo basta. Pang... Dajay. Ano? Isang araw nga dakal ti sweldo yo. Ngayon Sa ka kato lang sweldo na bunga tanyog. Mm. Aya po. 8 years, 10 years to nga bunga isang to pala pinagsweldo me. Mande, jak kaya to resak jak kaya. Di ka dang nga simrek. Nagikat ko na ko. Nagikat ka sigod? Walawas ko pa lang ni. Bagtad walawas ko pa lang. Ngitin pagmantay magadangar nga sigod. Namulaan nyo ng ganyan. No, reject nag-interview, ya por mame, ya recruiter, di ada awan na. Sa may kato amin na buok kong, jak to pa daw. Kalkal buang taon. Awan to pa swil daw. Tanda, ako. Matata. Agsap-sapulak mananti pagubraanan. Ada nakita nga driver available ko na. Na wanted kung patray. Wanted. Wanted. Rebel, wanted, available. Wanted. Tatan. Simrek ka. Napalak nag-apply. Apo, maglang kaya malakay. Ay, tayo lulo pa nakalulo mo. Wa, di kamlagam amo ta sa isang sagbat ng gabot hawa. Hanakaman mo. At Ilulong mo man nakama mo. Hindi ko na. Barok, og gurun dati traktor kon. Ta si kalati mangisapulan kunan. Ket mayat Imbes nga siga sa balit tulungak barok si kalata. Ay, lala ka muna kung patray nga sikat. Apo na ka matgaya. Wa, apo ko lang magkayam. Kinamanat ko malakay may. Nanatag. Pagsasawak pa ikid. Apo ko na matgaya. Kita tatan ngam simrek ka. Kinapahan ko yung employee na. Kasanod sa pool ng arot lulo ko na.
dakdakil pa iti bagim mo na. 60 king ka, 40 kanyak mo na. Ay, sige, Kasi nagmayat tayo. Mayat dyan kumat. Mayat dyan. Mayat man dito, 60-40. Mayat 60. Tam na makatulong ako, kada kayo anak ko. Kito di mo pa yamanon dito. Sa talaga, ala yung kagitan ta traktor no kayam ta, total, dakil mo tabagim ko na, yung kagitan ta traktor, ano, kayam ko na, napangko kinita ta Kaya sa bagay, kaya katamot siguro sa imbaga na kanyak, napinas sa traktor ko, barok ta modelo ko na. Kondisyon ko na na pa Modelo. kondisyon ko na. Okay na. Ngam nakakalob. Nakakalko dito yung kabumaknang na po, masalbar po amin na problema ko. O guys, 60 for Yung 10. siya talaga. 600 budget, Kaya 400. katamot. Di dakal. O, tatan. Alang kakita ng barok? Total, dakal ta pa game. Ayam data, ako na na. Abang ko kinita di traktor, inikat ko, tikitikumot na nga kastaw. Tatan. Ay, Diyos Maria Jose. Tao ko naman ang traktor di pedal. Di pedal! Okay na. Pinara mo, okay na traktoran mo. Natalag ko lang kumpadre. Nakita mo kumpadre. Madi. Aglangat ka, te. Awam manin. Awam Diyan kaya na talaga ni Jai. Diyos ko man ang asin. Awal na't gusto nga pag sa pulak ko lang. Ikanak nililok, traktor ko. Ugura ka traktor. 60-40. Sa Di ka hanggang Pagkita na kayo. anang rod, hanggang nga talaga nga napaanan. haan ng padre. Kasano pa yung Pinalmat inlak. ka sa numutan. Okay, nagdakal ang traktor padre. Di kita yung natakal modelo. Di pita. Rusak ka. Tapos Diyos ko man. kumpadre, marigata. Diyos ko man. Tapos bisikleta. Di pepakat ko, kit pidalak pa, marigata na ko. Inabi ko talaga ang traktoran. O, kinapagadarami, truto. Terutor na. Awan na ba rin, yakin na yung kinat ko di dyan. Kinat mo.